Agosto 20, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mibiya si Jesus ni adtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita, miduol kaniya ug mituwaw. Sir, anak ni David, kaluy-i intawon ako. Ang anak kong babae giyawaan ug nag-antos pag-ayo. Apan wala motubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babayi ug miluhod sa atubangan ni Jesus. Sir, tabangi intawon ako, miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babayi mitubag, tinuod ka na sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon. Ug si Jesus mitubag kaniya, Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, ug niadto dayong gutlua na ayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw o Kristo.